Kinsa na nakatilaw ani. Lami kayo ni siya adubon, lami po ni pritohon. Ang tawagan ni palakang palay mga ka-George. Oh, siksi kayo oy, oh, tanawa, siksi kayo ang palakang palay. Lami jud kayo ni siya. Daghan kayo. Tapos ako na ni siyang adubuhon para makakaon na ta. Dili di ay makakaon na mi. Kay hangtod tan-aw raman mo. Ako may nasa video. Okay? Ako na ni siyang lutuon mga ka-George. Ako'y may mananap. Ako ning adubuhon. Kayo-kayon sa nako ni ukay-ukay. Ug daghan ako lamas para mas magumot ug para mas maglami mga ka-George. Kana kusan i-mix ni para magsamot og kalami. Og habang gamix magprito sa tao. Kana gihaluan ako na siya og crispy fry. Lami kayo na siya oy, tanawa ra. Tanawa, lami kayo, crispy kayo. Lami kayo kagaton o ang palakang palay. Kana the best jud kaayo. Mut kayo, lami kay tilawan. The best mga ka-George. Kana George oh. Makatilaw juga ni George nako. Makaingi kag imo ning balik-balikan. Oh, nahuman ako prito mga ka-George. Og ang adobo nako ani ara. Tanawa mga ka-George oh. Mut kaayo. Dili man din ni siya masimutan mga ka-George kay naglantaw lang man ka. Ako'y makasimutan og ako ra po'y makatilaw ani mga ka-George. Siguro mo sa tanaw lami kaayo mga ka-George.